Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga muabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Maayong adlaw kanatong tanan, ini nga hapon ato na usab nga padayunon kining atong tulumanon, ang pulong sa Dios. Ang Ginoo mana kaninyo ang grasya sa ato nga Dios, ang ato nga mahan ug ang iya nga kalinaw pinaagi sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo mana unta kanatong tanan. Nini nga hapon ato nga padayunon ang atong paghisgot bahin sa pulong sa Dios, o mao kini ang ato nga paghatag o higayon nga ato na usab nga mahinumduman ang mga kamatuoran bahin sa iya nga pulong. Ato kini nga pagabalik-balikon, ato na kining nahisgutan ni atong pipila ka mga bulan, apan ato kini nga pagahisgutan pag-usab tungod kay importante kini. Dili nato pwede mapadayon ang pulong sa Dios nga ministry kung dili nato pagatuuhan kini ug dili nato mahibaw-an ang mga tinuod nga mga katudloanan ni ini nga pulong. Busa ni ining buntag o ni ini nga hapon ato nga padayonon kining paghisgot ni ining pulong niya ang mga kamatuoran bahin ni ini ug ato nga pagabasahon ang gikan sa Salmo. Ana kita karon sa Salmo 12 gikan sa 1 ngadto sa 8 ang tibuok nga Salmo 12, o ang pulong sa Ginoo nagaingon ngadto sa pangulong musikero nganha sa Sheminit, usa ka salmo ni David. Tabang Ginoo kay ang Dios non nga tao nagakapakyas, kay ang mga matinumanon nawala gikan diha sa mga anak sa mga tao. Sila nagsulti og kakawangan, ang matag usa uban sa iyang silingan, pinaagi sa maulog-ulogon nga mga ngabil og pinaagi sa usa ka malimbongon nga kasing-kasing sila nagsulti. Ang Ginoo muputol sa tanang maulog-ulogon nga mga ngabil og ang dila nga nagasulti og mapagarbuhon nga mga butang. Kinsa miingon pinaagi sa among dila kami mudaog, o ang among mga ngabil among kaugalingon, kinsa ang agalon ibabaw kanamo tungod sa pagdaog-daog sa mga kabos, tungod sa pagpanghupaw sa mga nanginahanglan. Karon ako mo barog, nagaingon ang Ginoo, ako mo pahimutang kaniya diha sa kasiguruhan, gikan kaniya nga nagabuga og hangin nganha kaniya. Ang mga pulong sa Ginoo putli nga mga pulong, ingon sa plata nga giulay diha sa usa ka hudno nga yuta, giputli sa 7 ka higayon. Ikaw mo bantay kanila o Ginoo, ikaw mo palungtad kanila gikan niini nga kaliwatan sa kahangturan.
Ang mga dautan naglakaw diha sa matag kilid sa diha nga ang pinakalaway nga mga tao gibayaw. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iya nga balaan nga pulong magaampo kita. Amahan namo, nagapasalamat kami ni ining kahigayunan nga imong gihatag kanamo diin kami makahimo na usab ni ining pagsibya pagdala diha sa kahanginan bahin sa mga kamatuoran gikan sa imo nga pulong. Ginoo, abrihing amo kasing-kasing tudloy kami o tagay kami og higayon nga ma-convict pinagi sa imong balang espiritu aron kami aduna gayoy pagtuo kamatuoran gikan diha sa imong pulong. Uban ni kami karon, pasaylua kami sa among mga kasalanan ug katong uban diha nga wala pa makahibalo makaila kang Ginoong Hesukristo nga ilang personal nga mangluluwas o Ginoo. Hinaot nga karon nga adlaw, karon nga oras ni ini nga tulumanon sila makakaplag sa pagtuo. Nagampo kami sa imo nga grasya ug kaluoy alang kanila. Naghangyo kami sa imong paghatag kanila sa imong nga gugma din sila makabaton ni ini og moilaw mo dawat kang Ginoong Hesukristo. Amo kini nga giampo diha lamang sa ngalan sa among mangluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Ang pulong sa Dios og sa ato nga nabasa kaganina dinhi sa Salmo sa kini ka Salmo nga gisulti dinhi ni David. Usa ka salmo ni David, mao man na ang naa diha sa titulo. O kini nga salmo nagapakita nga daghan na ang mga mayubiton, daghan ang mga maulog-ulogon, daghan ang bugal-bugalon, daghan ang gasulti sa mga bakat, daghan ang nagasulti sa ilang mga kaugalingong panghuna-huna ug dili na mo tuo sa pulong sa Ginoo, dili na mo tuo sa pulong sa Dios. Umausab ka na ang ato nga kahigayunan karon kung naa ka na sa panahon ni David, mas daghan karon, mas daghan gani bisan sa sulod sa simbahan nga dili na mo tuo sa pulong sa Dios, dili na mo tuo nga kini nga pulong atong ginabasa iya gayud sa Dios. Daghan na sila og mga pasumangil, daghan na sila moingon nga naay mga kasaypanan, daghan na moingon nga dili kini mao ang mga pulong nga kaniadto gihatag sa Dios ngadto sa mga propeta ug apostoles. Ug mao kanang atong pagatan-awon dinhi kay mismo si David ga-assure nga walay lain nga makapanalipod kanato, walay lain nga mga protektar sa iya nga mga kanakan sa Dios, walay lain nga makahatag kaniya og paghatag o paglig-on og siya makabatok ni ining mga tao nga gusto mulupid kaniya. Ang pulong lamang sa Ginoo og ang mga bakak, ang mga mayubiton, ang mga maulog-ulogon nga mga ngabil pagdauton, paghinginlan sa Ginoo, pagapahawaon o wala sila'y bisan gamay na lang nga bahin dito sa iyang gingharian sa langit. So karon nga hapon ato nga padayonon kini, ato nga tun-an kung unsa ba gyud ang kamatuoran, ato nga balikan katong atong mga nahibaw-an o siguro ang uban dinhi wala pa makadungog bahin ni ini nga ang pulong sa Dios 100% nga ginapreserbar niya kana nagapasabot nga ang pulong nga gihatag inspirado giginhawa sa Dios ngadto sa mga apostoles o mga propeta sa Old Testament, bisan pa nila ni Moses, nila ni Joshua, sa mga hari, sama ni David og ni Solomon, og mga propeta sama ni Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, Daniel ug uban pa. Sila tanan nga nakadawat ni ini nga inspirado, gininhawa sa Dios nga pulong, ang ila nga nasulat, ang ilang nga mga nadunggan nga nabutang diha sa pulong sa Dios, si dinhi sa gitawag natong scripture, dinhi sa kasulatan, walay bisan usa, bisan kudlit, bisan tulpok nga sayop. Nagpabilin kana nga matuod, sukad pa kaniadto, hangtod karon, og kini nga ginapreserbar sa Dios anaa karon atong mabasa, atong magamit, atong matun-an, atong matuohan. Matuo ka ba ni ini higala? Moila ka ba ni ini nga kamatuoran? Mao ni ang dako karon nga debate sa kasimbahanan. Kay daghan na gani majority, kadaghanan sa mga simbahan karon dili na motuo nga aduna kitay pulong.
ug mao ka na ang nakasubo kay sila nga nasa simbahan, sila nga nagaingon nga anaa, sila nagatuo sa Ginoo ug nagaila ug nagahigugma sa Dios, wala mo tuo nga ang iyang pulong perfecto. Og mao ka na atong tan-awon karon kay usa ka na kabinali, usa ka bakakon nga pamaagi tungod kay kung ikaw moingon nga ikaw adunay Dios, kinsa man ang imong Dios, unsa man ang imong Dios, kinsa man nga klase ka na nga Dios, kay kana nga Dios nga dili makamao mo preserbar sa iyang pulong walay gahom, kana nga Dios nga dili makahimo sa pagpreserbar sa iyang pulong walay kahibalo sugod sa sinugdanan hangtod sa katapusan, kana nga Dios nga dili protektar sa iya nga pulong, mao kana ang Dios nga dili mahimong makahatag sa kinabuhi nga walay katapusan. Usa ka Dios nga pulpul, usa ka Dios nga dili makahimo sa iyang ipangsaad. Kay mismo ang iya nga pulong nga iyang gihatag, wala niya gani mapreserbar, how much more sa iyang mga katawhan. Apan dili kana mo ang Dios sa Biblia, dili ka na mo ang Diyos nga atong gituuhan, dili ka na ang Diyos nga atong ginawalid dinhi, dili ka na ang Diyos nga ato nga ginailang mo atong mangluluwas og Ginoo. Ang atong Diyos ibo sa Biblia, ang atong Diyos nga gihatag dinhi nga mo ang atong mangluluwas, ang atong Diyos nga si Ginoong Hesukristo, saka Diyos nga labaw nga makagagahom. Tungod kay siya labaw nga makagagahom tanan iyang mahimo. O ang iya nga paghimo apil na ni ana ang iyang pagpreserbar sa iya nga pulong. Busa gani mingon siya ang bugtong pamaagi din ang mga katawhan mapreserbar kana pinaagi sa pulong sa Dios. Walay si bisan kinsa nga mapreserbar sa ilang kaugalingong mga binuhatan. Walay si bisan kinsa nga mapreserbar pinaagi sa ilang nga simbahan. Walay bisan kinsa nga mapreserbar pinaagi sa ilang kaugalingong kalihukan. Ang bugtong lamang pamaagi ang usa ka tawo mapreserbar mao ang pagtuo niya sa pulong sa Dios. Og kana nga pulong perfect. O kung wala ka na maprotektare sa Ginoo, wala ka na mapanalipdi sa Ginoo, adun na kitay mga sayop karon sa atong Biblia, o dili na to mahibaw-an kung asa dinhi ang sayop, mao nang pinakadakong problema kay dili na to mahibaw-an kung asa dinhi ang sayop, wa kita kay balo kung asa dinhi ang insakto, asang sayop nganong ato pang pagatun-an, atong pagabasahon, atong pagatuuhan, kung wa ta kay balo dinhi basin og kinitanan sayop. Mao kana ang ato nga tan-awon karon. O usa ka binakak nga pag-claim sa mga uban nga mga magtutuo nga sila moingon kami nagtuo gyapon sa Dios sa Biblia, kami nahigugma kaniya pero dili kami motuo nga ang iyang pulong perfecto. Usa ka na ka panghimakak sa iyang kaugalingong pulong o sa iyang pagtuo diha sa Dios. Busa gani ingon sa salmista dinhi, ang mga pulong sa Ginoo putli nga mga pulong ingon sa plata nga giulay diha sa usa ka hudno nga yuta giputli sa 7 ka higayon. Nakahibalo ba kita giunsa pagputli, giunsa pagpurify ang usa ka plata, usa ka silver? Sa ilang nga panahon kaniadto kinahanglan og inito nila pag-ayo. Kay kini nga mga klase sa metal kinahanglan nga 50 to 100 times ang gainiton. Kung kaunus ka makapabukal sa tubig, kana kulang pa sa pagpabukal o paglimpyo ni ini nga mga klase sa metal. Gikinahanglan nga init kaayo. Tungod kay init kaayo mo na kining malanay ug ang melting point ni ining silver or gold dili maabot sa pagpabukal lamang sa tubig sama sa mga kainiton, kundi mas labaw pa ni ini o kini nagapasabot nga gihimo kini sa Dios aron ang mga buling, mga bato-bato o mga metal nga dili iyaha, mga silver o dili gold makuha mawala. That means iya kini nga gi-purify. O ang iyang purify ani dili kini nga gi-purify sa unya pagkahuman, buling-bulingan na po, dibutang sa gawas, dugangan og mga bato, dugangan og mga iron, dugangan og lain pa nga mga elemento. Iya kining gi-preserbar, iya kining gi-purify tungod kay iya kining gi-preserbar. O kining iyang preserbasyon mao kining pulong nga atong ginabasa karon. Mao kining pulong nga atong gisaligan karon. Mao kini ang pulong nga atong gituuhan og importante nato na pagatan-awon. So sa pagpadayon nato, ato una nga paminawon kining usa ka lawiton dinhi, the Church's One Foundation.
kana nagpaila nga si Ginoong Hesukristo lamang maong pundasyon sa simbahan. The church's one foundation. The church's one foundation is Jesus Christ our Lord. She is His new creation by water and the Word. From hell He came and sought her to be His holy bride. With His own blood He bought her, and for her life He died. Elect from every nation, yet one for the earth, her charter of salvation, one Lord, one faith, one birth, one holy name she blesses, partakes one holy food, and to one hope she presses with every grace endued. Mid toil and tribulation and tumult of her war, she waits the consummation of peace forevermore, till with the vision glorious her longing eyes are blessed, and the great church victorious shall be the church at rest. Yet she on earth hath union with God the Three in One, and mystics sweet communion with those whose rest is won. O happy ones and holy, Lord, give us grace that we, like them, the meek and lowly, on high may dwell with Thee. Ang pulong sa Dios magapadayon kita og unsa man nato pagkahibalo nga kini gayod 100%. Giunsa man nato pagkahibalo atong tan-awon ani unsa man atong ko ay i-compare unsa man ang comparison nato nga makaingon ta o 100% kay kung moingon tag pag-measure nato ang kini 100% na gyud tay measuring tool na atay sukdanan. Kay balo ikaw nga usa ni ka kilo kay na kay timbangan, kay balo ka ikaw usa ka metro tungod kay kini na ay metrosan. Nakabibalo ka nga mao kini nga gilagmon tungod kay gisukod kana nga mga butang adunay sukdanan, adunay measurement. O kini nga pulong sa Ginoo unsa man ang atong measurement, unsa man o kinsa man ang ato nga standard. Ang standard diha ang Dios. O ang Dios nagaingon na nga kining iyang pulong iyaha. Siya nga nagasulti ni ini mo naga-claim nga kini iyaha. So kung siya mo nagaingon nga kini nga mga pulong iya, atong paminaw ng iyang gisulti bahin sa iyang pulong. Dili na gikinahanglan nga magdamgo ka pa, dili na gikinahanglan nga ikaw makakita og mga visions aron ikaw motuo nga ang Dios gayod mo ay nagsulat ni ini ang pulong sa Dios kung imong ginabasa o ikaw tinuod nga Kristohanon nakahibalo kung kinsa si Ginoong Hesukristo, kinsa siya sa imong kinabuhi nga siya imong mangluluwas og Ginoo nan ikaw motuo gayod kaniya. Now, atong tanawon kung unsa ang iyang ipangsulat. Kaya atong makit-an din niya. Atong nabasa kaganina ang Psalm
12:6-7 o ang Psalm 12. Naapay uban dinhi daghan kaayo nga ipangsulat dinhi. Naa dinhi sa Salmo 33:11. Akong pagabasahon diha kaninyo aron atong maklaro kini ug atong tan-awon kung giunsa gayud pag-ingon sa Dios nga kini nga mga pulong mao ang tinuod gayud. 33:11 miingon ang pulong sa Ginoo, ang tambag sa Ginoo, ang counsel sa Ginoo, ang tambag sa Ginoo nagabarog sa kahangturan, ang mga hunahuna sa iyang kasing-kasing ngadto sa tanang kaliwatan. Naabay katapusan, naabay pag-undang, naabay panahon nga ang gitawag nato dinhi nga tambag sa Ginoo o ang iyang mga hunahuna mawala, maputol, makuhaan, madugangan, wala. Kini perfect nga mulungtad hangtod sa kangturan o bisan pa hangtod sa walay kinutuban. Mao kinagpaila nga ang Dios makamaugayod mo preserbar sa iyang pulong. Dili kini madaot, dili kini makulangan, dili kini madaot, dili kini madugangan tungod kay ang Dios mismo ang naga-purify ug naga-protektar niini. Siya ang naga-preserbar. Tabasahon nato ang Salmo 78. Salmo 78 uno ngadto sa 7. O kiniusab nagapakita sa unsa gayod ang pulong sa Ginoo nganong ato kini nga matuhuan nga kini gayod iya sa Dios o tungod kay iya sa Dios dili kini matandog, dili kini makuhaan, dili kini mairisan, dili kini madugangan sa sibisan kinsa. Salmo 78 uno ngadto sa 7, maskil ni Asaf, paminaw o akong katawhan ngadto sa akong balaod, ikiling ang inyong mga dalunggan nganhi sa mga pulong sa akong baba. Ako moable sa akong baba diha sa usa ka sambingay. Ako mulitok sa malisod sabton nga mga panultihon sa kakaraanan nga nga among nadungog og nahibaluan ug ang among mga amahan misugilon kanamo. Kami dili mo tago kanila gikan sa ilang mga anak nga nagapakita ngadto sa kaliwat nga moabot sa mga pagdaig sa Ginoo og sa iyang kusog og sa iyang kahibulongang mga buhat nga iyang nahimo. Kay siya mipalig-on og usa ka pagpamatuod diha ni Jacob og mitakda og usa ka balaod diha sa Israel, ang iyang gisugo sa akong atong mga amahan aron sila gayod mo pahibalo kanila ngadto sa ilang mga anak. Aron ang kaliwat nga moabot masayod kanila bisan ang mga anak nga maghimugso pa kinsa mubarog gayod og mopahayag kanila ngadto sa ilang mga anak. Aron sila unta magbutang sa ilang paglaom diha sa Dios og dili makalimot sa mga buhat sa Dios apan magbantay sa iyang kasuguan. Amen. Dinhi nagapakita ang Ginoo sa iya gayod nga paghatag sa iyang pulong og dako nga importansya. Iya kining gihatag sa iyang mga katawan ug kining mga katawan mo imutago mutipig nini o kining mga mutipig nga mga katawan iya nga gipanalanginan sila magapuyo niini dili lang magabasa niini apan magapuyo niini. Mao kining nagpaila nga ang Dios tungod sa iyang gugma sa iyang mga katawhan sa nagkanilain nga kaliwatan, dili siya musugot nga ang pinakauna lamang ang mga kaliwatan ang makabaton sa pulong sa Dios. Na atong naibuluan nga kini gihatag nga inspirado, gininhawa sa Dios o sa diyang gisulat kini sa mga propeta diha sa ilang mga panit sa baka, panit sa hayop, panit sa mga kahoy, kini dali ra madugta, dali ra madaot mo ng pagakopyahon. Umingon ang pulong sa Dios, iya kining preserbar pinaagi sa mga kamot sa iyang mga katawhan. Sila magahimo magakopya niini o sa ilang pagkopya sila makabaton og pulong nga sama sa ilang gikopyahan. Mao kana ang atong pagasaligan. Ado naman siguro'y mga ginagmay giyong sayop. Dili kana nato ikalimot kay ang tao masayop man gyud. Apan ang Dios nga dili makamao masayop mao mo pabalik niini. Atong mahinumduman nga sa dihang si Jeremiah ang iya nga pulong gisunog. Gibalik ka nagpasulat sa Ginoo gidugangan pagani niya unsay dapat isulat dito.
Kana nagpaila nga ang Dios nakahibalo sa iyang pulong og dili kini mawala og dili madugta, dili kini masunog bisan unsaon paghimo sa kaaway aron ang mga Biblia dili mabasa sa tao, abi nila og pinaagi sa pagtago pagsunog niini dili makabaton og Biblia ang mga tao, ang Dios dili makapugan. Nganuman kay ang iyang pulong iya pwede niya isulti ngadto sa uban og kini nga mga pulong mahisulat og mao kining ilang pagatumanon. Although nahibaluan nato nga ang pulong sa Dios ginakopya og tungod ni ana nga pagkopya anaa sa atong mga kamot karon ang kamatuoran. Unsang gisulti kaniadto, unsang gihatag kaniadto sa mga propeta ug mga apostoles anaa sa atong mga kamot karon. Dili kita magapangita og lain. Although ato na mabasa karon Cebuano nga Biblia, dili man kini mao ang gisulti nga pulong sa Ginoo ngadto sa mga propeta o mga apostoles. Sa mga propeta Hebrewhanon, sa mga apostoles Griego. Apan nga nung nagbasa kita og Bisaya tungod kay kini gi-translate, dili man ta makasabot og Hebrewhanon o Griego. Gitugot sa Ginoo nga kini ma-translate. O ang pag-translate niini ana atong makita dinhi sa Cebuano, kini faithful nga translation usab gikan sa King James. O kanang King James Version o saka faithful nga translation gikan sa original nga Masoretic Hebrew text, Aramaic Hebrew text, and also dito sa Textus Receptus para sa Griego gi-translate into King James Version. Mao na nga maulang kanang atong ginagamit nga Biblia karon ang King James. Dili kita magagamit og King James tungod kay kini mao ang inspired. Mao na atong timan-an. Ang King James dili inspired. Ang King James dili labaw sa Hebrew Masoretic text. Ang King James dili labaw sa Textus Receptus nga Greek text. Ang King James dili labaw sa original nga languages. Apan ang King James mao ang translation sa pulong sa Dios nga ginapreserbar sa Ginoo. Kay dili man kita makabasa og Hebrew o Greek, ang atong pagbabasahon ang King James. Og ang King James o sa ka faithful translation mao na nga sama sa atong pagbasa niini, sama ra usab nga nagbasa ta sa Hebrewhanon o Griego. Mao nga mao kining atong ginabasa. Dili kita magbasa ni anang uban nga mga versions nga gikan sa corrupt text. Labi na kitang mga Pilipino, no, iuso sa atong corruption. Easy sa atong corruption. Grabe ang corruption sa mga katawhan o mausab ka na ang pamaagi sa kaaway. Iyawanon nga pamaagi ang corruption. O mo na ilang gihimo, dili lang sa mga butang secular, kundi mausab ka na ilang gihimo diha sa pulong sa Dios. O tungod kay gi-corrupt nila ang pulong sa Ginoo nila ni waskat and hot o bisan pa sa mauban pa nga mga nagatapok ni ini na kumbinsi nga kinahanglan sila og lain nga mga Bible versions mao kanang ilang ginagamit. Ang tanan ESV, ang New King James, ang NIV ug NASV, tanan nga mga versions sa Bible, modern versions karon gibase ni ining corrupt version, Nestle Aland Critical Text nga maoy gi source out gikan sa waskat and hort nga mga scholars sa Biblia nga wala gani pagtuo sa Dios. Mao kana nga ang mga versions, modern versions karon aside from King James na ay daghan gipangdugang, na ay daghang gipangkuha. O kini nga mga scholars nga naga-promote ni ini mga new version, sila mismo ang moingon nga dili kita mo gamit og King James. Sila moingon nga ang King James dili na gikinahanglan karon, karaan na siya. Yes, karaan siya, pero kini mao ang faithful translation sa gihatag gayud sa Dios nga pulong. Mo na nga maulang kini. Maulang kini nga atong pagabasahon og mausab kining gibasihan ang translation sa Cebuano nga Bible. How we wish, how we pray, ug mao na atong pagampuan nga makadirekta kita og translate gikan sa original nga text para klaro kayo. Kay kung ato kining gi-translate gikan sa King James, aduna gi mga diferensya na, dili maningon nga mawala ang pulong kun dili na gi gamay nga kalainan ngano man tungod kay ang imo gi-translate translation. So mo na kinahanglan nato nga ang i-translate nato ang gikan gyud sa original nga version or original nga pulong. Og mao kana ang Hebrew Masoretic og ang Greek Textus Receptus.
So mo nga kung kita makaigsuunan nagsalig sa mga modern versions, ang inyo nga ipangbasa karon gikan sa corrupt nga original text. Klaruhon na nato. Ang mga modern versions karon gawa sa King James. Ang King James, by the way, is dili nato na pwede maggamit i-refer as modern kay 1611 pa na siya. Pero kanang mga versions karon nga nang gawa sa mga merkado nga mo'y naghatag karon og mo'y mga mga gusto paliton sa mga katawhan, mo'y pamasahon sa mga tao, kay mo'y ilang gusto kay gwapo in English masabta nila, dinhi sila kinahanglan Holy Spirit para makasabot sila. Mao kanay hinungdan nga kini nga mga Biblia mao ang attractive kayo sa daghang mga katawan. Apan wa sila makasabot o wa sila makaibalo nga kini nga mga versions gitranslate gikan sa usa ka corrupt nga text, corrupt nga Hebrew text o corrupt nga Greek text. Muna nga mubalik kita sa good old translation sa King James kay kana mao lamang karon ang available nga Bible nga pwede natong basahon nga gikan sa original nga Masoretic preserved text o sa Greek textos receptos nga preserved usab nga kana nga mga pulong ato nga may baw-an ato nga na tugkad nga kini iya gayod sa Dios walay kasahipanan, iya kini nga gihatag kaniadto inspirado ug hangtod karon kini gipreserbar sa Dios. Sa atong pagpadayon magkanta una atong paminawon usa kining usa ka kanta, Never Doubt. Usa kini ka maayo nga kanta, Never Doubt, aron kita hinumdum mo dili gid kita magduda na ba giday sayop ang Biblia, wala. Never doubt. When afflicted, some may ask, why me, Lord, to suffer thus? But we must not question why, for His God who reigns on high. Never doubt, but only trust. God knows what is best for us. By God's word all came to be, all ordained by His decree. So in trials big or small, surely God must know it all. Never doubt, but only trust. God knows what is best for us. So it is when we are tried, God we never must deny, kneeling humbly for His throne, finding in His mercy hope. Never doubt, but only trust, God knows what is best for us. Full submission unto God gives us joy, whate'er our lot, as we wait for and we rest. Serve Him whilst He gives us breath. Never doubt, but only trust. God knows what is best for us. Ang pulong sa Dios, magapadayon kita sa ato nga paghisgot ni dinhi, ato nga gisgutan ang preservation sa pulong sa Ginoo. Kini nagapasabot nga ang inspired, no, ang gininhawa sa Dios, ang iyang nga pulong gihatag sa ila ni Moses ug uban nga propeta ug sa mga apostoles dinhi sa New Testament. Kini nga mga pulong nga gihatag kanila available hangtod karon. Walay nawala, walay nakuha. 100% to the jot and tittle. Now, kinsa man ang atong masaligan gayon nga moingon, labi na sa Old Testament, nga makaingon ta
Kadugay na ato. Si Moses gisulat na niya more than 1,000 years na. Unya makaingon ta nga wa gyud sayop sa kinupyahan. Gisulat na nila ni David o ni Solomon, gisulat na sa mga propeta, wa gyud gamay nga sayop ang tao. Dili ka na nato pwede panghimak ka kay ang tao masayop man gyud. Apan dili pod nato himuon nga bakakon ang Dios nga miingon siya walay kasaypanan iya nga ipreserbar. So unsaon man nato kini pagsabot nga ang tao masayop apan ang Dios dili man masayop. Kinsa man ang atong tuuhan? Now ang tao ato nga matuuhan nga siya masayop. Ang Dios ato nga matuuhan nga dili siya masayop. O tungod ni ana ang Biblia nga naaman siguro ay maginagmay sayop sa mga iskriba kay di man nato malikayan mao man ang kamatuoran apan ang Dios mismo nga nagsaad nga kini nga iya nga pulong dili gayud masayop, iya kini nga gikumpleto o gisiguro sa Dios ug ato kini makit-an diha sa historical facts nga kini nga nahimo nga nahiusa nga mga pulong nga kaniadto gipasa-pasa sa mga Kristohan sa mga magtutuo kini dayon mao gihatagan og stamp of approval sa Ginoo tungod kay kini gitranslate into English nga mao ang lingua franca ni ato nga panahon sa Reformation days diin nabalik ang mga tao diha sa kahayag ang mga katawhan nakaila sa Dios nakaitla sa iyang pulong sola scriptura mao ang pagsinggit sa mga katawhan niya ito. Balik kita sa Bible kay maulang ang Bible alone, maulang ang atong masaligan. O niadto nga panahon, by God's providential hand, ang mga teksto, ang manuscript sa Hebrew o sa Greek nahiusa o mao ka nang i-translate into German ni Martin Luther nga nakaingon sa Reformation, mao ka na gi-translate usab into English o mao ka ng King James nga sa pipila na ka mga katuigan karon more than 400 years kini nga pulong nagpabilin anaa gihapon sa atong mga kamot karon gitagaan og stamp of approval sa Ginoo tungod kay kini gitranslate gikan sa iya nga original nga pulong nga walay sayop o dili masayop. Historical nga fact. Og mismo si Ginoong Jesucristo nagga-confirm ani. Siya nagga-endorso ni ini nga kamatuoran. Although makaingon ang uban, giun sa niya pag-endorso sa New Testament. Sige atong itugot ka na nga argumento, iyang gi-endorso ang Old Testament. Nga kung naapay pinakatao, pinakadiyos nga moingon sa panahon sa mga apostoles ni atong pag-ani ni Ginoong Jesucristo, og naapay isa nga moingon ayaw ninyo gamita kanang inyong gibasa karon, ayaw ninyo sunda kanang inyong kanang Biblia karon sa mga Hudiyo, ayaw kanang ninyo basaha kay kini adunay kulang, adunay gidugang. Si Ginoong Jesucristo wala gyoy modernist nga panghuna-huna kay kabalo siya nga ang tanan nga pulong nga naa diha sa mga katawan ni adtong panahon nga naa siya dinhi sa kalibutan kompleto to the jot and tittle ngadto sa tulpok tuldok tuldik kudlit unsa pa kana tanan ana. Wa siya magreklamo makabasa ba ka diha sa pulong sa Ginoo sa Biblia sa New Testament mo ingon siya ayaw ninyo basa ng Old Testament kay nagkulang ka na naay magipangdugang naay gipangkuha wala. Si Ginoong Jesucristo mismo nagaingon nga kini mo inyong pagabasahon. Kini inyong pagasundon. Mao ka na ang inyong pagatumanon. O kay mao ka na ang pulong sa Dios. Mao ka na pamatuod nga ang Old Testament gi-approve ni Ginoong Jesucristo. How about sa New Testament? Ang mga balaan, ang mga magtutuo, ang mga tao nga nagaila kang Ginoong Jesucristo nga gipuno sa balang espiritu sila mismo ni atong panahon nga dinhi pang mga apostoles mao ang naghatag og stamp of approval sa tanan nga mga libro diha sa New Testament. Mao gani nga pinaagi sa pagdawat ni ini nga mga santo ni ini mga balaan ni ini mga magtutuo na lista na daan ang mga libro nga pagadawaton sa simbahan bisan wala pa ang council.
sa mga so-called moingon sila nga ila sa Katoliko, dili kini usa ka pulong nga giaprubahan o usa ka simbahan. Pulong kini nga giaprubahan sa mga balaan nga gipuy-an diha sa ilang kasing-kasing sa balang espiritu nga nagtudlo kanila, mao kining inyong pagasundon, mao kining inyong pagatumanon. Mo na nga naay 27 lamang sa New Testament. Dili kita manubra, dili makulang. 39 sa Old Testament, dili kita manubra, dili makulang. Maura ka na ang gi-appoint sa Ginoo. Walay simbahan, walay tao, walay kalihukan, walay denominasyon nga gitagaan sa Ginoo og bisan gamay nga otoridad maga-identify ni ini nga mga parte sa libro. Ang balang espiritu lamang nga nagapuyo diha sa mga magtutuo ang nagahatag ni ining 27. O gani nakahibalo kita nga si Ginoong Jesucristo mismo siya usab nagaingon nga kini nga mga pulong sa Old Testament inyong basahon, pagatun-an, pagahimon. Gani sa Book of Revelation na diha nakiistorya ang ato mismo nga si Ginoong Jesucristo diha kang Juan. O dinhi sa katapusan sa maong sulat, revelation ni pagpadayag kini ni Ginoong Jesucristo ngadto kang Juan, dili ni pagpadayag ni Juan ngadto sa Dios, ha? Ato na kung atong basahan ang pinakaunang bahin sa pagpadayag, mingo dinhi ang pagpadayag ni Jesus Kristo nga gihatag sa Dios ngadto kaniya aron sa pagpakita ngadto sa iyang mga sulugoon sa mga butang nga kinahanglang mahitabo sa dili madugay, og siya mipadala og mipahibalo o sa kahulugan ni pinaagi sa iyang anghel ngadto sa iyang sulugoon nga si Juan. Kung naapay sayop o mga butang nga na dugang o nakuhaan diha sa pulong sa Dios, panahon ning pagsulat ni Juan iyang pinadayag sa Dios ngadto kaniya naon tay ikoreher ang Dios. Naon tay moingon si Ginoong Jesucristo, Juan, tan-awa tong sulat ni Pablo dito, tan-awa tong sulat ni Lucas dito, na ay kulang dito, na tan-awa dito, na igibutang nila dito, dapat dili na siya mao. Wala siya magsulti, kumpleto tanan. Mauni ang katapusan nga libro nga gipasulat sa New Testament. Humana ang Matthew, Mark, Luke, John. Gisulat na kini. Ang katapusan mao ang pagpadayag, ang revelation. Humana ang mga epistles ni Paul. Gikan sa Roma ngadto sa mga Hebrewhanon 14. Nahumana kini tanan. Nasulat na kini, wala magingon ang Dios nga John, Juan, walaon nimo kanang libro, idugang nimo kining usa ka libro diri. Walaon nimo kanang sulat ni Pablo, imong idugang ang sulat ni Tomas. Wala siya magingon. Iya kanang nga giaproban. Giun sa pag-aprobar sa Ginoo sa maong mga sulat. Naa dinhi sa katapusang bahin sa pagpadayag. Ato kanang naibawan og dinhi miingon si Juan, akong basahon gikan sa 17. Og ang espiritu og ang pangasawuno nag-ingon, dali og tuguti siya nga nakadaga pa kadungog nga moingon, dali og tuguti siya nga giuhaw nga muduol og si bisan kinsa nga buot tuguti siya nga mukuha sa tubig sa kinabuhi nga walay bayad. Og mingon si Juan, kay ako nagpamatuod ngadto sa matag tawo nga nagapakadungog sa mga pulong sa propesiya niini nga basahon. Ang uban mo ingon nga sa Revelation naman na. Ang Dios unta nagaingon na pud kang Juan, kung sa Revelation na diha ka, pero naa ako'y problema dito sa uban nga mga libro. Humana to gibasa na to sa mga magtutuo. Wala ka na ba ikoreher ni Ginoong Jesucristo, Juan, kinanglan nimo walaon ka na nga libro, idugang kini nga libro, kana nga libro inyong pagabasahon, kulang ka na, mingon dinhi si Juan. Kay ako nagpamatuod ngadto sa matag tawo nga nagapakadungog sa mga pulong sa propesiya nini nga basahon. Kung adunay tawo nga modugang ngadto nining mga butanga, ang Dios modugang ngadto kaniya sa mga hampak nga nahisulat dinhi niini nga basahon. O kon adunay tao nga mukuha gikan sa mga pulong sa basahon ni ini nga propesiya, ang Dios mukuha sa iyang bahin gikan sa basahon sa kinabuhi o gikan sa balaan nga syudad o gikan sa mga butang nga naisulat ni ini nga basahon.
Siya nga nagapamato niini mga butang nga nagaingon, sa siguro ako moabot sa madali. Wala mo ingon si Ginoong Jesucristo, kadit lang Juan, di sa ko mobalik kay mo rin naay problema ang inyong pangsulat. Di sa ko mobalik tungod kay naay kulang ang ipasulat. O kini nga gipangsulat dinhi sa mga apostoles, ginakopya na. 90 AD 90, no? Kanang mga tuig noy binta na kini. Gisulat ang kang Matthew mga 50 years ago, 40 years before sa dili pa kining sulat sa pagpadayag. Ang uban nga mga sulat ni Pablo mga 30 years, at least 30 years before gisulat kini. O niadto nga panahon walay papyrus o walay pagasulatan nga mulungtad og pila ka katuigan, kinahanglan kana kopyahon kay ngano man malata ra katong ilang gisulatan. Sa 30 ka tuig moingon siguro ta pinakaminos nga pagkopya ni anak katulo o kaunom. 30 ka tuig. Tanawa ng imong papel diha nga 30 na ka tuig, may yellow na gani ang uban. Di na gani mabasa ang uban. O ang uban gikot-kot na sa anay. Ang uban nga sunog na. Manang pagkakopyahon. O wala mo ingon si Ginoong Jesucristo sa pagpadayag kung napay mas importante nga isulti ni Ginoong Jesucristo dito, mo ingon gyud siya, Juan, tan-awa ka ng mga pulong igibasa sa ako mga kanakan, adunay sayop ang ilang pagkopya, sayop ang ilang mga pag-transmit, sayop ang ilang naakaron, dili ka na maong original nga akong ipadala, walay problema ang Ginoo, dili ka na wala ka na niya makit-i, dili nga wa niya mabantay kun dili walay sayop ang tanan. Og makasalig kita nga gikan kang Juan, kubisan pa kung adunay mga gipanghimo nga makadautan sa mga tao kana ibalik sa Dios. Og gibalik yun niya. Og mao kana ang panahon di naa diha ang translation sa panahon sa King James. Ato nga basahon kini unya, ato nga padayonon kini og ato sa nga paminaon kining usa ka lawiton, God's perfect gift. Ato kini napaminawan ni atong unang semana, atong balikon sa pagpaminaw og ato nga sabton, God's perfect gift. The one and only perfect God is living and is true. God gave His Son, Lord Jesus Christ, who died for me and you. Who died for me and you. Who died for me and you. God gave His Son, Lord Jesus Christ, who died for me and you. Jesus, a perfect Savior, fully God and fully man. He died, was buried, rose again to save the sons of men. To save the sons of men. To save the sons of men. He died, was buried, rose again to save the sons of men. The Bible is God's perfect book, inspired and kept pure. Forever every word kept pure, of this we can be sure. Of this we can be sure. Of this we can be sure. Forever every word kept pure, of this we can be sure. Oh, trust Him for salvation, free of body and of soul. He'll save you to the uttermost. Oh, trust
trust in Him, my soul. Oh, trust in Him, my soul. Trust in Him, my soul. He'll save you to the uttermost. Oh, trust in Him, my soul. Ang pulong sa Dios o sa ato nga pagtakop ni ini nga ato nga pagsibya karon nga hapon, ato nga dapat inumduman kining tema nato karon nga mao ang preserbasyon sa pulong sa Dios. Kini nagpasabot nga ang pulong sa Ginoo gihatag niya ngadto sa mga apostoles o gikan pa sa mga propeta ngadto balik kang Moses kaniadto gihatag kini nga inspirado. Ang inspired nagpasabot nga kini iya nga gininhawa sa Dios. Tanan nga gisulat nila gikan sa Dios. Tuod man naaman sila kaugalingon nga panghunahuna nga ang ilang gisulat nakahibalo sila, dili sila ignorante sa pulong nga ilang gisulat, apan kinitanan nga ilang gisulat gikan sa Dios. O sa ilang pagsulat ni ini kay balo kita nga niadto nga panahon labi na sa Old Testament ang ilang ipangsulatan mga panit sa hayop, mga panit sa kahoy, dali ra kini madaot, dali ra malata. Mo nang kinahanglan kopyahon aron kini mapadayon sa pagpabasa ngadto sa mga magtutuo. Apan panahon ni Ginoong Hesukristo dali sa more than 1,000 years after na human ni Moses, si Ginoong Hesukristo miani sa kalibutan, siya nagalakaw uban sa mga katawhan, siya nakabasa sa pulong mismo, siya nagatuon nini, nagabasa ni ini o siya recommend o siya naga-confirm o siya nagahatag o endorso kini nga pulong mao ang pulong sa Dios. Wala siya magareklamo. Wa siya moingon nga kanang Book of Esther diha, wala maghisgot bisag gamay na ng bahin sa Ginoo, wala kana. Kana diha nga libro nga naa bahin Salmo, kana kulang na siya. Kinahanglan pa na dugangan. Wala maghisgot si Ginoong Hesukristo niya iya kining gitagag approval. Og tungod sa iyang paghatag o approval no kahibalo kita nga kini nga mga libro lamang ang naa sa Old Testament, walay lain nga idugang. 39 lamang ka libro ang naa sa Old Testament. Ipha ang imong nga Biblia kung pila ka book ang libro nga naa sa Old Testament. Kung mosubra ka nag 39, dili ka na insakto ang imong Biblia. Pangitag lain, ayan nagbasa. O diha sa New Testament naa kitay 27. 66 ka mga libro ang gihatag sa Dios. O diha usab sa New Testament nakahibalo kita nga kini iya gayud sa Dios og mao kini ang perpekto nga pulong sa Dios kay ang mga magtutuo nga naa ginapuy-an sa balang espiritu nakahibalo nga mao kini iya sa Dios og sa pagpadayag ni Ginoong Hesukristo ngadto kang Juan maong katapusang libro sa Biblia wa siya magaingon nga katong mga libro sa una mga daot to mga naay corruption naay mga problema wala iya kanang giaprobar gani mingon si Juan nga kung naay mudugang mukuha ana ang paghukom sa Ginoo ni ini nga mga katawhan. Nagapaila ka na nga ang Ginoo mismo naga-approve, nag-rekomendar, naghatag o confirmation ni ining sintay size ka mga libro sa Biblia nga atong ginagamit karon. O kini nga mga libro mao ang gipreserbar sa Dios. Kay ngano man nga kinahanglan kining ipreserbar? Ipreserbar kini sa Dios tungod kay mao niyang ginasaad. Mahimo siyang bakakon kung dili kini niya ipreserbar. Mao kini ang giingon nga iya kining ipreserbar hangtod sa kangturan. O kini kinahanglan i-preserbar kay kung ang gisulti niya sa una nila ni David o ni Solomon dili na nato mabasa karon unsay pulos. Unsay pulos sa iyang pulong. Kung siya nagahatag ni ini inspired, iyaha gininhawa unya paghuman di man di ay mapasa ra ngadto nato karon ang atong ginabasa karon puro sa mga sayop. Og tinuod daghan ang mga tao karon nagbasa og sayop nga Biblia tungod kay ang ilang ginabasa mga modern versions nga gikan sa corrupt nga text. Dili iya sa Dios. Mao nga mobalik lang kita sa King James version nga mao lang gyud ang gitranslate gikan sa original Hebrew, Aramaic, Masoretic text o sa Textus Receptus Greek text nga mo'y gihatag sa Ginoo, nga mo'y giyang gipreserbar, nga mo'y atong pagatuhan. O ang katapusan nato gyud nga pagatan-awon. O ngano moingon man kita nga kinahanglan gyud kini preserbar sa Ginoo.
Ngano man nga kinahanglan gyud natay assurance nga kining pulong nga gihatag sa Ginoo kanato karon mao gyud ang kamatuoran, walay bisan gamay nga sayop. 100% inspired and preserved to the jot and tittle. Mo'y gisulti sa Ginoo, mo'y gisaad sa Ginoo, mo'y nagpailakin sa ang Ginoo, siya gamhanan mohimo nini. Og labing importante, pangutanon ta ka higala. Pangutanon ta ka igsoon. Giunsa nimo kung ikaw karon igsoon mo ingon nga ikaw Kristohanon, giunsa nimo pagkahibalo nga ikaw tinuod nga Kristohanon? Giunsa nimo pagkahibalo nga ikaw adunay kaluwasan? Giunsa nimo pagkahibalo nga ikaw gipasaylo sa mga imong mga kasalanan? Giunsa nimo kahibalo nga si Ginoong Jesucristo miani sa kalibutan aron pagluwas kanimo? Giunsa nimo pagkahibalo nga naay langit nga imong pagadtuan? Moingon ka gikan sa Biblia. Pero ikaw mismo moingon nga ang imong Biblia nunay sayop. Basin ka ng imong gituhan sayop. Basin ka ng imong gibasa sayop. Wala kay pagtuo, wala kay pagsalig, wala kay adtuan, wala kay langit nga pag-aabdan tungod kay ang imong ginabasa sayop. Kay ang imong gisaligan usa ka sayop nga pulong. Kay ikaw mismo moingon nga kang Biblia dili 100% nga preserved. Apan ang pulong sa Ginoo nagaingon, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Ang pagtuo diha lamang sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ug ang pulong sa Ginoo mo'y kamatuoran. Ug mo nang makasalig kita, mo nang makatuo kita, mo nang natay assurance nga naa tay kinabuhi nga way katapusan tungod sa pulong. Ug kung ang pulong nimo bakak, kay ikaw mismo mo panghimakak sa pulong, kay moingon ka nga naay sayop dili ka makatuo nga naay 100% preserved nga text. Ambot unsaon nimo pag-ariglar ang imong kaugalingon? Wala kay paglaom. Wala kay adtuan. Impyerno ang imong maabdan. Tungod kay ikaw mismo nagapanghimakak sa imong nga Dios. Imong gihimo nga bakakon ang Ginoo. Imong gihimo nga ang Dios walay gahom mo preserbar sa iyang pulong. Musalig lang ka sa imong kaugalingong pagtuo nga naa kay kaluwasan, apan ang imong gisaligan, imong gipanghimakak ug imong gidaot. Gitagaan kita sa Ginoo ni ini nga pulong. Perfect. Nganong dili nato siya tuuhan, nganong dili ni siya dawaton, ngatong dili nato siya pagadaygon. Magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, kami nagapasalamat ni ini nga kahaponon nga ikaw na usab nagauban kanamo. Nagaampo kami Ginoo sa mga katawhan nga naa karon sa kahanginan nagapaminaw ni ini nga pulong nimo, o nagaampo nga ikaw Ginoo magdala ni ini ngadto silang kasing-kasing. Dili unta kini mawala, dili unta kini makalimtan, dili unta kini masayang, kun dili mao kini ang pulong Ginoo nga mohatag gayud og kamatuoran sa matag usa karon nga naminaw. O nag-ampo kami nga dili unta kini masayang nga pulong Ginoo, dili unta kini makawang ila kining pagatuuhan, pagadawaton, pagaangkunon, pagahigugmaon ug ikaw ilang pagadaygon. Salamat o Ginoo ni ini nga kahaponon amo kini nga giampo among gisalig diha kanimo ginatugyan ng tanan. Uban ang pagpasalamat pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesus Kristo. Amen. Daghang salamat. Pulong sa Mingon si Jesucristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo
Magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya diha lamang kang Hesu Kristo nga atong manuluwas o Ginoo. Amen. Kapitunan ang pulong sa Diyos sa